Muning balay sa imong uyab bakla? Dato ba? Klaro naman ka mga plano. Sigurado na bakla. Ang importante, di ta halata. Kasabot? Kasabot bakla. Big! Big! Nanay mo uyab nga lang yun, Big! Yahoo! Big! Magaling kang kupal ka. Big! Hala, grabe, intras, magani, nangawat na mo. Wala man. Sayang bakla. Monong gala sa inyo, timba, mga desperada. Bing! Yahoo! Ivy, naano po ko diribi para magpahilabot ba? Nadi kay mga kauban, B? Yes, B! Nakakauban, B! Si Boten ag si Greg. Masaligan mi. Og dili po mi hilabtanon. Tin, defensive na kayo. Dali, B, sulod mo. Paratin. Tara, guys. Hi, B! Ma, akong uyab. Asan si ma'am? Asan palengke? Palengke? Wala palengke diri bayot, mansion eh. Tin, pagtarong mo, Tin! Okay ra nimo makauban, B. Pero lahi lagi lihok. Ay mo pag una-una diha ba? Dali mo! Hi po. Good afternoon. Ako mga friends, Tina. Next time, ma'am, di mo basta-basta magpasulo diri. Okay na na, uy, bisita man na. Hangad-hangad man ka. Usa pinakadali mabitbit diri ada. Uy, ayun! Dagaan na mga alahas, mga gold bar. Nga naman? Gold bar daw, Tin. Wow. Naikos imong bag? Unsay bag? Wala. Manguli mo ron, B? Diri lang mo pangatulog lang ga. Asa magipabutang inyong kwarta? What? Kami bantay, ma'am. Kanatin. Kami bantay, tita, masaligan mi. Feel at home lang mo ha. Tama dihan, natay lakaw karon. Oh my God. Let's go, ma'am. Manglako na sila bakla. Tin, dala ang dapat madala. Ay! Oo nga ka, ha? Tin, mauna niyang panahon, Tin, makalingkawas tas kapobrihon. Di ba? Bakla? Bakla! Ang actually, Tin, naguyab-uyab lang ko. Kaya kabala kong daghan ko makawat dire. Bakla! Di ba, Tin, kita ang pinakailadyo ng kawatan? Sukad-sukad, wa pa taladakpan. Di ba, Bi? Napre ka dire, Bi? Unsa man na, B? Wala, Bi, oy. Ako, pasabot ni kawatan ba? Kawaton ako imong kasing-kasing. Di ba? Tama ka, bakla! Ato na mo sa inyo kwarto, B. Sige, Bi, magpahuway sa Bibi, ha? Daliitin. Daghang alahas dilitin, daghang tagmabitbit dilitin. Daliitin. Oh my God! Ay, tita, nagkaon na mo ta? Nagkirag ka. Relaxan, bakla. Relaxan ba? Human na may kaon lang ga. Dali, tanatan yung Netflix. Unsay gusto ninyo tanawon? Bisag unsa. Ayaw lang ng kawat-kawat. Wala ko nakulbaan ha. Bisag gulita pa niyo akong dughan. Nganong makulbaan man kung wala yung binuhatan nga daotan. Tama po siya, bakla. So guys, itong movie nga tanawon. Manihais kay usong kawat ron. Okay, Money Heist. Murag lahi lagi ng ama ni Hais ay. Oh no!